VECO ni pahigayon og Energy Forum kagahapon, publiko giawhag nga mo-invest sa mga solar panels. Si Maris Puyo sa detalye. Subay sa paglusad sa Cebu Unplugged campaign, ang Visayan Electric Company kauban ang Solar Infinity nag-awhag sa mga konsumidor nga mo-invest sa mga solar power generation. Ang solar panels maghatag og libreng enerhiya nga gikuha gikan sa adlaw. Matud sa VECO, ang package deal niini nagkantidad og 250,000 pesos. Si VECO Chief Executive Officer Sebastian Lacson niingon nga ang konsumidor nga mo invest dili lang makagamit sa libreng enerhiya kundi makakwarta sab tungod kay mahimo sab silang magsilbing producer sa elektrisidad nga dili mulapas sa 1,000 watts. Sa gipahigayong Energy Forum kagahapon, lakip sa mga nitunga si Department of Energy Undersecretary Raul Aguilos isip pagsuporta sa maong lakang sa VECO. Si Aguilos nagkanayon nga ang Energy Department nagmugna karon og task force alang sa pagsuta sa mga electricity rate. So ang systems laws, according to the Department of Finance, can be cost of production rate, papili na pwede na ma-pass on dito sa ato customers. But again, the President or even the DOE would like them to explain nga naman ang apelon niya sa cost of production. Because supposed to be, especially katong mga inefficiencies, katong mga kanang inefficiencies sa utilities, no? Inefficiencies sa transmission, sa mga power. So, mo na ang gusto karon, appeal ni karon sa ato ipa-istudyuhan sa task force, no? Nga kung sa may nato pamaagi nga kani dili gani at least bisag dili nato uhawtanan, no? I-recompute lang, i-recomputation lang sa systems laws, no? Alang sa Sunstar Pilipinas, Maris Puyo.